Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan ni ining adlaw, Pebrero 21, mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang iyang kadagaya. Ug ang atong teksto makita sa Marcos 6:42 nga nag-ingon, ug nangaon silang tanan ug nabusog. Usa ako ka pangulo sa kabatan-unan sa simbahan sa diha nga nakauyon ang among grupo nga moapil sa usa ka dakong kalihukan sa komunidad sa pagserbisyo ug pagkaon panahon sa holiday nga alang sa mga walay puloy-anan nga mga tawo sa syudad sa Los Angeles. Nilibo ka mga tawo ang nangaon hangtod nga sila hingpit nga nabusog ug bisan pa niana adunay daghang mga salin nga dili kasagaran kay adunay kapin sa kap-atan kalibo nga mga walay panimalay, mga individual nga walay puy-anan niini nga syudad. O nga kini nga kadagaya maangkon nila unta sa matag adlaw. Adunay usa ka makapaikag nga bahin diha sa Marcos 6:8 ug mugahin kita og pipila ka mga adlaw sa pagtuon niini. Kini may kalabutan sa pagpakaon sa 5,000 ug sa pagpakaon sa 4,000 nga mga tawo. Ang asoy nagsugod sa pagtudlo ni Jesus sa usa ka dakong panon sa usa ka awaaw nga dapit ug nagkaduol na ang kagabihon panahon na sa pagkaon. Ang mga disipulo nakakaplag lamang og 5 ka tinapay ug 2 ka isda, ug ilang gidala kini ngadto kang Hesus. Ang panon sa katawhan milingkod sa mga grupo nga tagkalim-an ug ginatos sama sa gibuhat sa mga tawo sa kamingawan uban kang Moises. Gipadagan dayon ni Hesus ang tinapay. Adunay 4 ka mga berbo nga masugatan pag-usab sa pagbasa. Sa ulahi sa laraw sa tinapay, gikuha ni Jesus ang tinapay, gipanalanginan kini, gipikas-pikas ang mga tinapay, ug gihatag kini ngadto sa mga disipulo nga maoy naghatag sa tinapay ngadto sa panon sa katawhan. Ug nangaon silang tanan, ug nabusog, ug ilang nahipos ang napulog 2 ka bukag nga mga tipik, ug ang mga nangaon sa tinapay may gidaghanon nga 5,000 ka mga lalaki. Ang kahimtang sa kultura niini nga panghitabo makita sa mga pulong ug mga numero nga gigamit. Ang mga numero nga 5 ug 10 ug 2 ka nagrepresentar sa kultura nga mga Hudyo. Ang 5 mao ang gidaghanon sa mga libro sa balaod. Ug adunay 10 ug 2 ka mga tribo sa Israel. Niini nga sugilanon adunay 5 ka tinapay, 5,000 ka mga lalaki nga gipakaon ug 10 ug 2 ka mga bukag nga nahabilin usa matag tribo. Bisan ang Grego nga pulong nga gigamit alang sa mga bukag mao ang kopenos nga nalangkit sa mga Hudyo. Ang katawhan sa Dios gipakaon, nabusog ug adunay mga salin. Apan adunay labaw pa niini nga gipahigayon nga pagtulunan, nga atong tun-an sa sunod nga pipila ka mga adlaw. Sa pagkakaron, atong timan-an nga ang Dios walay kakulangan sa mga kapanguhaan bisan alang sa atong adlaw-adlaw nga mga panginahanglan o alang sa atong walay katapusan nga kaluwasan. Siya walay mga limitasyon ug ang iyang grasya madagayaon. Siya makahimo sa labi pa nga dili matukib kaysa tanan nga atong gipangayo ug gihunahuna. Magampo ta mga kapaglaom. Ginoo, salamat sa walay kinutuban nga grasya nga among nabatnan sa among kinabuhi. Adunay panahon mobati kami nga napay kulang apan buhi imong saad nga ikaw ang tinubdan sa tanan nga among gikinahanglan. Tudloi lamang kami nga mosalig sa imong katuyuan sa among kinabuhi ug himua nga ang among kasing-kasing malimpyuhan ug mahimo usab nga mapasalamaton ug mag-andam ug andam mohatag sa uban. Amen.